Good day sa tanan guys. It's February 16, 2023. Good day sa tanan guys. So pasensya kayo kay wala na to na post ang atong combination tong niagi guys katong 926 no. So natay pair nga 92 nga coming, so wala na to siya na post guys. So congrats na lang sa mga nakakuha. Then sa atong mga na PM na to guys. So congrats ato guys ha. And then it's 12:39. So it's 12:39. Napatay ko an guys, makaapas pata sa 4:02 p.m. draw. Okay, and then remind lang ko sa due date sa kan guys sa combination nato basin makuha no. So na ako'y i-share karon guys ang pattern. Well anyway katong February 14 guys, so wala kita nakashoot no. So sayang kayo. Sayang kay pagka 15 na to siya nigawas ang atong ginabagdokan nga combination nga 926. So na actually duwa to siya kabuk 926 920 lusot ang katong 926. So karon ligas gid katong 564 guys, gigawas is 655. Sayang kay ba no. So ligas gid ang atong post, basta mo di post ba mo ligas ba no. Ano ka inana basta i-post ba kay muligas no, durang dili gid siya gahi gid kay siya ba no, basig na ka pang distribute og mga combination ano kusog bang gid no, ano ka ba no. Pero well anyway guys, na ako nakita ba pila na ako kabantay ani gid ganing na share ba nga makita na ko siya nga ga share siya no og combination. And then um, makita lang na ako ba ga share siya combination then ganing ug unsa bitoy nasa wala mo ko naingon nga nagkuan na kining nagkuan ko, pero kada best gid nga ako nga combination naa gid sa iya pod. So tingala ko ba paning basig kuan lang no, basig kuan lang ni kining basin og timing lang no kana ko ba. So ako gipanid-an gid ako ba sa sin timingan lang no. Kada post gid ako gid sa combination lamon one combira na agit pod sa iya. So tingala ko ba unsa ba di kining unsa man ni kining basin og mga copy lang or something ana ba no. So tingala man ko kay isa ra gyud ka combination natong i-post usahay yung slide, pero wala man ko nagkuha na kay slide man wa man ni gawas. So matingala lang ta ba no, anong naa man gyud matingala lang po ko. So basin pareha lang pero dagan man po dyan combination, so basin pareha lang siguro no. Pero na ako'y nakita ba no, na ako'y nakita ba especially aning mga kanibitong sharer pod ayaw kanang mag-post ko sa akong wall ba. Nay nag-post ganina. Nag-post ko sa akong wall og katong ano. Nay nag-post sa akong wall ba nga kani bitong screenshot sa iyang message bitaw nga nidaog siya. Nidaog daw sila, nang dahog daw sila ana. Kaning dagan kay nag-congrats sa iya daw ana. Unsa may pasabot ana lugar. So ayaw na palihog ko ayaw na i-post sa akong wall kay ayaw na i-post dito sa akong comment kay wala mo ko'y labot ana. So dito na i-post sa inyong kaugalingon nga profile ninyo. Ayaw na i-post sa ako kay unsa lugar na unsa may pasabot ana. Tanaw ra ba na ako kuan ra ba ang account kining unsa ni kining dami lang nga account ba. So kabalon tayo na scammer man gud mga scam man gud mga inana bitaw kan bitaw di magpaila unya aya ra mo bibo nga daog na or something na mo post lang og wala man lang gani kay kato kay VIP lagi daw ana ba, VIP daw to niya ana mo post na lang man mo inana gyud aya ra man gud ang tao karon aya ra gyud mo tuoron og kanang post daan aya result, pero kana ganing wala pay result ay kanang post daan aya ang result, kana ganing nag-result na aya post marag you have to prove me nga para mo tuo gyud na di ba no. So dili pa ko mutuan ng mga inana nga pag post na ana na yun. So nya sa ako pa yung i-wall i-post wala wa ko'y labot ana no. So katong mga sniper guys, pwede ra magud mo snipe, libre ra man na siya, pwede ra man mo kopya kay syempre share man ta. So gina-share lang na ako ang akong gusto nga mga combination no, mudaog mo papusoy og napusoy mo dako po kung pusoy kay dami na akong bagdok tong iagi guys. So kuan lang kining okay ra maguna siya, pero respeto lang pud ginagmay ba no ana ra man na siya. So
Ana lang na siya, respeto ay lang ta ako kag share man ko, wala man ko ilabot sa mga personal ninyo di nga mga kuan. So, respeto lang pod, isip respeto lang ba nga ay kuan ra ba ni ana ra man gud na siya, no? So, share na ta sa tong combination guys para nga binasunda karon. So, na ako'y nindot kay nga combination guys bo. Ah, ang style na to ani karon kay ang style na to ani karon kay ug moatag tag isa ko combination do awaton man gud. So, kita mo'y moawat sa ila karon daghang kay combination. Ay nako di bitaw. Siya guys so. Na ako'y pairing karon na hulati ninyo guys. So, gwapo kanyo 1-3. Ni sure gid ko nga na ay 1-3 no. So pwede po siya mag 1-7. Pwede po siya mag 7-3 pero best gini. Pero best gini, best. Kini guys, best. Kini siya defense ni. So waiting ta ni guys ha. Kini ang best good. 1-3. Sure ball gid ko nga naagi mo gawasay nga 1-3. So ang dami na nadahan ninyong mga combination da nga ginaampingan nga na ay 1-3. And then ay kay Ma'am Jomalyn Rivera, taga-Wao Lanao del Surco sir. Hala, silingan rami ni Ma'am. Diyos ko. Alam mo ulom sad na ni Ma'am uy. Dan Gamers 3D. Hello sir. Ina siya guys no. Best gina siya ang 1-3 kay na sure ball gid nga na 1-3 gid nga mo gawasay. Di gid na makak ang pattern guys na gid na siya. So diri ta focus kay na ay 1-3 ha. And then remind lang ko guys, katubi to si Kuan, si 537. Kini si 537. 546. Kini si 546 dili pa din siya due date ron. Dili pa din ni. Kini 320. Kini siya nabutang na siya nga due date na niya karon. So kay ako ingon ani February 15 to 16 man ni siya no. So February up to 16 man to siya. So 16 man ta karon guys. So pag makuha ninyo ni testingi. Naara ba sure ba ko nga na sure ba ko nga na ay kuan. Sure ba ko nga na ay pairing nga 02. Sure ba ko nga pairing nga na ay 02 waiting. Coming ni siya guys. Hindi na siya waiting git coming gini. Sure naagi to 02 nga coming guys. So di gid ko mailad. So naay coming nga 02 ha. Bantay gyud yan watch out gyud ni naay so 02 naay 13. So ug mo 02 siya, possible siya mag 9-0. Pwede siya 9-0 ana. Pwede po siya 3-0. Pwede po siya 3-0 ha. Kana pwede siya 9-0, pwede po siya 3-0 pero due date man ako ning 3-0 ron, so possible kana siya. So all draw na to, pwede ni siya pag makuha ni sa imong kwan, testingi karon nga adlaw kay kuha man na siya good. So kana and then dirita sa best dirita sa 1713. So kini siya guys, nabutang lang ni siya guys nga test ni siya ba. Nabutang ni siya og kanang bitang sa motor pa margi test drive nimo ba. Kini pero makuha na siya sa imong pattern, maintain kini murag halang gid ni bay kining 3-0. Murag delikado, murag kulbaan ko niya. 137 paad ko sa GC boss. Ay kay Sir Vince Darunday. Ikaw dito si Kwan sir. Murag nako 3-0 boss. Ani gawas STL Mindanao. Ay shout out day kay ma'am katong nag-message ako daog daw sila sa STL guys. Daog sila sa 537 sa katong kuan. So congrats sa inyo ma'am, sa imong papa, congrats. Shout out po din na ako i-mention kay kuan gining. Basta kay abalo na mo guys, abalo na mo ka kung kinsa ka. So salamat kay sa tanan. And then 02 na ay 02 nga coming guys ha. Kana so all try ni siya ka all draw guys kay last due date gid lagi ni karon kini 3-0. And then dito sa 1-3. Kining 1-3 guys, pwede ni siya ma-delete ha. Pwede ni siya karon. Pwede ni siya ugma. Gwapo ni siya sa 2 PM draw.
ang best ani 2 PM draw. So if ever og dili siya makuha sa mugawa sa 2 PM og makuha nimo siya sa 5 PM, 9 PM tistingi. Basta kay dili lagi ko mo sa busabong numero. Sure gid ko nga shoot na ginadya eh. Di lagi ko magulat busa-busa man na. Sure ko nga shoot na ang combination na ni. So ang pares ani guys, ang pamares ani nara ni sa 4 og 1. Kini 4 og 1. Anara na siya. So ang pares ana no. So pwede siya 113. Na pwede siya diri 171. O mo defense kag double 1 na double 1 nimo makuha diha. Pwede 113, pwede 171, no? O ganaan kag 4 ang ipuno diha. Pwede. Way libog 143. Oy, I love you. I love you sa tanang diha nananaw mga kuan ako diha guys, mga solid followers natin diyan. Okay? And then kana guys ha. Mao na siya ang best niya. So, pangutana. Sa may pangutana be. Para sa ako og mangayo mo sa best nga two combination guys pare atong 920 926 pwede ra ko ninyo i-chat kay di ko ganahan manggod nga sa buwag na to diri lamo nang isa ra ka combination bitaw sus murag mo i-slide gid bay murag jud mo i-slide ba malay gid ko gay murag gid jag murag gid jag ko anon kining tuison siya ba una yun lang masunog ako di ko mutuwa na sa una di ko mutuwa nang moingon silang masunog basta ikuan murag di ko mutuo bay pero kadugayan bitaw wala para nang sure gigi akong numero matingal ako ano mo slide man gid bay imposiblihan ano man makaana ko ba lang ano ka ba no makaana so pero sa pag-check na ko sa pattern guys paggawas na din sa mga result ako makaingon ra po ko nga bantog lagi slide so makaana ko sa iba so murag kasi matagam pod lagi tanong kay mahatag mga one combination sure kay gawas ginibay ana kung makita mo sa akong taya guys na ako mga ka-GC gabalo na sila sa akong taya tinayaan so gabagdok naiga reklamo di o kuan po so man sus tanawa akong resibo ma'am inana na lang gid guys no so ako take risk gid ko kay if there's no risk guys no change of life gid so much better gid if risk taker tangay wala pud ta nakasagasa og laing kinabuhi no dili ka na bitaw mag take risk ka tapos damayon ba nimong uban dili na guys ha so mag take risk ka sa imong self lang i-challenge nimo imong self ana namo uban god kita take risk pero damay ubang life so lain dili na maayo ha kung wala na ikataya ayaw gid bugsa so naay nakasulod ani nga combination guys sa inyo na may hearing ha maintain hinatag sa inyong anak damgo ug na shoot gani siya atong fill in the blanks siya sa upat ka combination guys hello Sir Cliff akong PM sir pila na siguro katuig ko nako Diyos ko ana gyud murag ana gyud sir kay dili kay ko gilig uting kay og message request ba dagan kaayo gyud makuan ko sa iba sige lang kay ako lang ug na lang bitay accept all dili man gud dili man ma-accept tanan good message request kay isa-isaon mo gud nimo no dili na ako ma-accept all tanan perting dagana gyud kayo napaganito uban sa una ka napakita isa gyud ug wala gyud siya ni comment sa akong post ha wala siya ni comment sa akong post gyud ana si sir nagpadala bi ako sa imo sa una og answer kining nagpadala bi ako sa imo og kanang answer kining gibalatuhan beta ka sir og 2K ana siya og wala siya nag-comment sa akong Facebook guys wala ko nakabalo nga naaday siya gi-message or nagpadala day sa ako so pag open nako sa iyang kuan sa napag comment niya sa akong FB nabasahan na ako ba uy ala naaday niya kato manggong iyang gi-comment gud katong mingaw na ako nga post ba so wala kay nag-post wala kay nag-comment so napansin na ako la magduha ka bulan naman siguro maklaim pa ba kadto na claim na ko siya pero na siya charge so okay ra gyapon thank you kayo kay ma'am no sa una naman gud to mga year on sa bato nga year so naka-experience ko ginana pod so dili gid kay tanan gid nga makuha na ako guys kay di kay ko kuan sa message and then kada lang guys kung kinsay masulod sa inyong kuan ha i-maintain gani guys ha ayaw gid og masulod na ganito sa inyo ang pamanis kana dia kana
ang masulod gani sa inyong waiting di ang pamaris gani. Ayan gid siya buhi ha. So og naay best two diha guys na ako'y isa sa best na ako isa sa defense. So duwa lang ka combination akong gina-priority gid ron kung moingon sila nga kaning kuan ba sa mga sugarol pa na ay high bet na ay low bet. So nabutang siya kini siya nabutang gina ko ni siya high bet guys. So nakabutang siya priority ba. So nabutang bitaw siya kining priority bitaw. So kana gyud murag kumbaga sa kuan pa na kay alas ba sa kana ba tong nakay gisaligan so na kay alas sa imong baraha nga ulat lang kang kanus asya matodas ba mura bitaw ginana bitaw nga sistema so saligando nimo siya nga combination so para sa ako mo ni siya akong saligando nga combination pero wala ako nagsaba kay pat man nakabuok so para sa ako isa ra man gani nga pero depensa lang gyud kung isa na ako mo ganang sub ba ana okay and then guys na ako ikuan guys additional sa 5 PM draw ba 5 PM draw ba kini mo katabi ta tong unsa ganito eskalera ba kani bitaw siya nindot siya sa 5 PM draw pero ambot lang lagi ba kung karon ba nga 5 PM draw nindot ni siya ug di gini siya mo gawa 16 pwede na siya ibalik sa 17 no 16 pwede na siya ibalik sa 17 kay basig mo delete basta 5 PM draw lang guys hapon nakita na ako ni siya nagtan-aw kog pattern ganin na possible ang 564 giday bay so delikado siya okay so kini siya nindot siya 5 PM guys Rapo good. So, kana lang guys ako i-share ha. So, due date, timan gini kini pag-shoot sa inyo. Stingy kay murag last day na niya karon na all draw. And then kini 1-3 priority gina ko ni siya. So, mong ingon kag asa ang priority nako ani kini nabutang ni siya og hot kini siyang 3-0 guys. Pero gibutang na ako siya sa 1-3 og kuan. Magdepende man na sa draw god og makita na ako sa pattern na asa ang best niya guys so kining 1-3 delikado ni siya karon so pwede ni siya mo on the spot ha kini pwede ni siya padelikado ni mag on the spot guys kining 3-0 kining 1-3 nga pairing og naamoy 7-3 delikado basin mo kuha basin 5-3-7 siya so nabutang lang siya kuan guys kini 3-0 nabutang gyapon ni ako siya og regular lang siya nga bet guys so kini gid 1-3 bet high bet gid ako ni siya karon so ana lang akong ikuha na i-share so paki-like paki-share paki-subscribe paki-comment paki-share guys sa tanong vid kay kana ra gid akong akong request sa inyo guys ha and then hopefully nga modaog ta and then respect lang ta sa usag-usa guys ha katong ginaingon pwede okay ra man gud mang bash good way problema na ako di man sana ako pansinon kay di man ta naka umtay makuha na so kita good vibes lang positive ang importante mo daog para happy ang tanan okay and then sa mga wala pa nakakuan guys nakasulod sa GC nga gusto gyud mo appeal sa GC balik-balik gyud ko mangingon guys ha ang akong iad katurang lagyo sa outlet katong mutaya ba wala ko nag-ingon nga mutaya sa akong numero ha kanang magtaya siya nga galisod siya magtaya okay dili ingon nga mosulod kay manilip lang og naay gwapa sulod lang sa GC basig na gwapo na or basig musulod ko sa GC sir na di akong bana basig na ba kanik sir pwede mo sulod sa GC kay di ako asawa sulod sa GC sir kay di akong bana tingkay ko di ba no wala so personal na lang ninyo guys inyo nang kuan wala na ko gawas na ko ana so makakuha lang so GC kanang sir gusto ko mo taya ana ba sir gusto ko mo taya layo mangod lisod mangod diri so okay sige sulod sa GC ada ra ha and then kana lang guys hope the best positive lang guys and congrats advance